pagkagulit ako, puro na mahukpop na. Ano yung tulos na din? Kung saan man nato? Kung sa amay ko na masugto, nag-50 na ako. Sus, naman sa tayo ngipon na na. Pwede magpapustiso ka. Karungan ni mo una-una. Uy, Kataroon ako kung na yan. magandang tandaan kay mo abot o niya si. Nay! Saan mo ka magkuha na? Sulit niya. Kaya, uy, So, asa na si Joven? Si... Hey. Juben? Oh, asa si Juben? asa ka doon? Si Juben. Si Juben ang mo anak? Oo, asa siya si Pao. Si Juben. Para magkastorya na mi ba? Sige, pagpangitan niya si text, mamay tupag-tupag good. Mao ba? Pagtarong di ba? Sakit na ba ganyan dughan ko? Kalma na, Diego. Awang ero, wala mong ero. Di ba katawa lang? Sometimes. Pero kay... So, may bato naman ito eh. Nga naman kay Ruel. May bawa ba? Sa akong buhaton ano? Saman ba? Sa may itong buhaton? Yung baton ba? Maggunahunag ka. Kung unsa mo baton. Pagtarong di ba? Si Juben. Nindot ang sintyan. Aning din siya dito. Oo. Mo nagganahan talagi ko nga na si Joven kay maguyog ni dito. Ay, ba? balik ka sa Cynthia, nangita sa Jubi. Mo ba? Pili pa na ito ba si Jubi? Si Juben? Oo. Diha na to. Si Juben. Ngano kaya? Kita na Yang. sa ka. Ngano kaya? Okay na ka? Ay pagdingayang. Nausap ka. Okay naman na Nausap ka siya. lang. Oo, nagkundok ka ni Bingon. Bitaw. Bitaw. Tayo para good. Seryoso dyan ka? Oo. Sige. May seryoso ko ba? Unsa man dyan ka lovely mo ni Adel? Like, i-rate mo mga 1 to 10. Ana, pila mo dyan? Kung na 11 ba? 12 pa magani? May gidangat. Sige ba? Ugma dyan kayo gawa ng Adel. Bitaw ba? Kanino, tamagan di ka. Sumna ba? Pero kung gusto na ba, kana si Adil, ay kana si Adil ano, kana si Ruel ba? Tanawan ko bati kinagdaong. Kaya kung gwapo pa na ba? Pakita ng Adil. Sumpot pa sa buta na. Mas advantage ka. Kaya mag-gastorya ko mong Adil personal. Makadiskarte ko taro niya kana si Ruel kay tiksayag siya na. Wala dagan na ni mo. Kumana yung buhaton ni mo. Nga, bunang siya nga na ng buhatag regalo. Yang. Ngano kaya? Ito ka nung uot kay Pilimon. Buti mo lugar. Alsa ako! Alsa ako! Ipasusan niyo siya dito? Usang sahol. Diyan pagkakabukat ni mo. Dali. Kay balik po na ko. Dali yang. Yang. Si Juben ay tawag. Papauli yan. Papauli yan. Yung buhaton na ba yun? Buhatag ang regalo. Kada usak si Mana. Gusto lang usak si Mana. Kasa po na ba? Sita po masahero, ana? Dili ba yun? Kanino, di ba nakaingon nga ni-traitor ko ni mo? Para makabawi ko ni mo ba yun? Para makaingon dyan ka amigong tunay ta. Para ako dyan ang panindigan dyan ang ako mayo. Ano ba? Ako yung hatag regalo ba? Ako supply ng regalo. Tama yun. Ako supply po na wala kayong gasto. Pero, ako di magbuot. Kung unsa imong ihatag regalo niya. Ay akong ihatag nimo para nga to niya. Ay na lang depende agad naman to sa kwarta. Siyempre, dahil kay gamay yung 12 imong kwarta, yung 5 5. Alkansi ka, di ba? Kumon, Sige, bay. Okay na ako. Ya, okay ka na. Para makaingon jud ang amigong tunay ta. Di ba lang, traitor ko nimo. Para makabuhi sa ko nimo. Sige ba? Tarong di ba yan? Lagi. Okay, bera na na. Wa lagi na. Amigo tunay ko daw. Wa kay pera na. Sige ba? Sugod tayo, Lunes. Pwede. Sita ko. Pwede para makaingon sila sa simana. Oo, sige ba? Ya. Ano ka? Tara. Wala ka sa katulugan. Okay na ba? Atak na. Excited na ko sa regalo. Atak Tara na. ba? Tara ba? Ano ba? Ano may isig? Agad yung atak. Ano takot naman sa Budre? Wala ka. Tebo. Anong nanay sa kadiri ka? Ano ba? Ano sa mga sige? Tapukan nyo dire. Ay, kuwan ka pa ng
Si Adil ba, namisita siyang Adil. Nya, uman naman kay, atak na mi. Mga tulong ka. Atak na mi. Dali na. Atak na ta. Ano yung istorya atak ba nga? Tanaw ko may mga kaon diri. Libot-libot diri may. Way kasyon, way kaon. Kap, kaning bahin mo sa kaon nga mong gi-attack nina kap. Uman naman nangipos na. O nya abak di ka kagikan, kalit na sulpot diha. Manya kami mo attack na mi, mo attack ni pauli. Atak na tagpauli ba? Ha? Ya to na mi. Ya, pauli gina. Oh, olay ito hindi. Oh, ato na mi kap, attack mi uli. Ya to na mi. Sige, sige. Mama ka. Pauli naman ka mo. Oh. Ya, ato na mi. Okay. Sure juga ato na mi. O basta walay atakon ha. Okay. Pauli na ha, yung atak. Okay. Sige ka, balik ka. Ya, sure ka ato na mi. Ha? Sige, sige. Tarong ba? Okay, ato na mi kap. Sige, sige. Aron, pauli mo sa'yo. Sure na ka ba? Ulit na mi. Lagi, lagi. Uli na mo. Yang! Yang! Nasa ka ba niyang? Ha? Yang! Kasi manawag ka doktor dito? Ay, okay na siya, okay na siya. Daan doon siya, gibati siya. Dahil na rin. Oo, nani siya sakit sa kasing-kasing. Kaya gitawa ko, heart i-op. Ang iyang kasing-kasing bag, iba i-op. Kung, layo. Wala ka nang asa na si Juven di ay para makatabang. Yang! Day, nakinig day na rin. Ako ala day, kining, tawag ka na niya ka, day ha. O, maulian na rin siya, day. Pabalik ko ka na niya ka din, ha. O, niya ka, day, suka na rin. Sige, day, ha. Oh, sige na. Si Juven dito ha. Ako siya tapanguday, ha. Sige na yan. Ako yung bahala niya, day. Bumalik si Juven Oo. maliwa. Day, ha. Balik na niya, day, ha. Sige, day. Abaw ka magkabili mo! Hindi ba ginagawa, baby? Wala ka magkabili mo! Naipit mo din sa ko! Paipit siya. Uy, iba akong gigol! Ako kikagibira, hindi maipitin mo. Kung hindi mo eh! Biliban ako din. Kutasa! Mo acting, mura mo kang taga-wage pay. Yang. Hindi mo kita rin. Sama na to, Ani. Sa sunod, mag-unsa naman sa ko sa sunod. Kapag may patag-atake. Abot ka. Ang problema ko lagi kay si Jubin. Huwag mag-ganyan pagdili ng magpakasal ganito ni Nadit. Nga, sama na to, Ani. Yan. Manangandam naman to sa Nadit sa ilang kasal. Maulang na. Ito ako na sa St. John. Oh, si Jan. May ganun din si St. Martin. St. Martin. Ikaw ba? Ay, sige, nanggaw good. Nga, atas Kaya si problema. Martin, mula eskwelahan sa mga buwang. Pagdaro ko si Tingsi. Uy! Huwag italan na himo niya. Usama na to, Ani. Kaya si Jubin di man ganun. Oh, Sinalit ready naman. mo ganyan, usama na. Usar ka tumay mo. Usama na. Hato di uli ang sing-sing. Ayaw, ayaw. Kwintas. Ang akong kwintas, ayaw. Ayaw iuli, uy. Ayaw iuli, mahal mo niya ni. Ang bukiting sing-sing tinaguan niya. Kinit anak ko skandal. Ay, isa? Ako mag-ipay-payan eh. Balik ka na tao ko talaga ka. Sige na yan. Oo, yan. Bukatan mo yan. Ang usap. Ako eh. Ako na Ang usap mag-himo. ko yung gingon. Ha? Ang usap yung gingon. Titing ko na titing. Titing. Piting. Piting. Ngoron. Ay, sugdan na. Sugdan na sa to si Nina. Lagi kay piting. Tumbling. Sapa na yung piting. Kaya sugdat na si Nina. Yan. Asang mo talaga ko si gusto niya. Oh, mapatay na siya si Nina. Pintas. Niya kang nira buhos titing. Piting. Piting na po. Usama na to. Ano yung pilito? Usal yung sulba na niya. Usama. Unsa naman po? Kamatay na lang yan. Ay, sa ginawa na pili mo ba? Galapot na pili ko. Uwag kung sana to na yung problema. Diba yun ay? Dahil tayo ay. Manlayas pa ng taduha. Ano na? Di, manlayas na. Malayas na niya tumbay. Ato na yung pabangan. Ang gawin ni mo, oy! Dito malayas. Saan ka Daghang ni? suki din he, mga hilotonon. Kaya magpahilot ako niya, malayas na din eh. Hindi, saan man ito naroon si... Ikaw ba, pag kuang, good ka nang paghunahunok ko nung tinarong, paghunahunag tinarong, ay si kinanggaw. Yung saan ito mahimo, ano yun? Huwag tayo na nahimo. Di manlayas na lang ta. Ma, Di mo pa yun, di ba? Ano sa mo? Nagpahilot yung mama niya, ako
makaw sa kubo-kubo akong bagtak. Oo. Nalay ka daw, nakakaaw na ka daw. Kuyawan ka ninyo eh. Ayaw ko yung kuya doon. Pero angay siya ka mo kuya pan kay at yan yung mama narap di siya bayok sa kasing-kasing. Ha? Bayok sa kasing-kasing. Bayok ko na lang kasi. Oh, mo ba? Bayok. Oo, balang ko eh. Ah, Balik sa kwarto. kao na ka daw? Balang ya. Balik ko puno niya. Bilimon. Ano niya? Di malas kayo. Giyatake na siya ka. Cannot be rich. Bang! Saan sa ning babayhana? Uy! Wala na yan. Wala tayo mahima na yan. So ano? Ang ato yan. Minamilit na lang yung kuwating sing-singay ang siyang sing-singa sa luman sa mga anak. Nanganak pa tali siya, daghan ang unta. Siyang, babay sing. Huwat lang ko naman sa pawn shop sing. Yung kwintas yan, Yung kwintas? Oo. Ay, lagi ko mo sugot. Pilimon nga bawi yung untaon ni. Ganahan ako ni Pitasa. Mahalon mo yan ni. Kita ko palitan ni. Aba na yan, hal-hal ka lang. Saan na ito nila? Nananunta, di masal mo ito bagsin na rin. Kanat berets. Mao ni, problema na ito ron. Unsay atong buhaton nga masulpa ni problema ha. May pagkapaso ni Musdali. Huwag pa ito kapalayo. Saba na yan, uy. Sige malagon mo, sugoon, paapas yan, uy. Ganihagi, sugoon, paapas yun, bin. Karon, sinadit siya ko paso. Nakisip ako sugoon. Di na ito mulakaw yan, uy. Manira! Pabawi ko lagi na itong mga alahas. Sama ni siya, uy. Di lagi ko musugot ka bawi ko ni akong kwintas. Ngano kaya, uy? Ikaw mo muna, Pilimon. Abim ko na ko si Nanay Judicia. Bukti ko muna lang, di ba? Asa mga mungurtiyang, ha? Mga nang purong-purong mo ka. Mangorte ka! Ano na ako, Ha? Mangorte ka! Mangor! Paminaw! Pasubla ko, eh. Hindi ko mapusunod sa bahay. Eh! Ha? Mangorte ko! Ngano ko? Uy, pa, Unsa na? yawan sa tani mo pa. Unsa man imong kalingawan imong text-text ha? Mura man kagigitik. Ay, wala ko. Ay, wala ko taon, klaro kayo. Isa man imong kalingawan imong text-text. Sabi si Iko na, si Sir Iko. Opa, Sister Iko ni. Okay na. Sige, padayon na na. Kaya abi mo,
Kana si Sir Iko, maobilay gusto na ko nga maiimog yung madayon. Kidato na! Kwartahan! Kung mauna imong mabana, kini silingpan. Awa na ni. Kini siradoon talingan ni. Diya na. Ato na ni butangan ng aircon para bugnaw ta. Kala kung si Sir Iko ang imong mabana. Dili buhok ang akong kortihan. Saan ang kurtihan mo? Buhok ko! Ano yung nagigamit dito? Ano Ay, yung hilabdi! nagigamit? Ay, hilabdi! Ako mo na itapak dito sa kwan. Ay, kung hilabdi kay musong! Tukuran, why matapulong mo? Usa ka ang mura mo ka. Ganganong nag-ninja tortol ba ka? Ninja turtol kang mamorte lagi ko! Isa lang mo ko. Kaya kaya kurte na itong tanong. Ngorte na lain. Dili tanong, dili buhok akong kortihan! Usa na. Ang morte ko kinabuhi! Shoutout sad sa tigsubay sa gugma ang puhunan ng sa among mga top commenters. Labi na si Tatay Banday. Hello, Tatay Banday. Thank you sa inyong support. Bisaya Wonder. Yes. Shout out din ninyo. Og si Arn Lisa. Thank you so much for supporting us. Og si Miss Dreamer. Hi, Miss Dreamer. Idol. Og Tinbon TV. Yes. Shout out nimo. Ano? Ano daw? Nagpamasahe mo mama? Nya, katon siya kong batis. Sige kong masahe, sige kong banta. Na naman lagi ka doon, nakakaano ka daw. Ay, Filimon! Buti mo dugan? Ang sama ko, Filimon! Ako tawag! Ba't kasi ko kunauna ka ng mako? Ako to yung coke, ako yung pain mo. Ako to ka-change ka yung pain. Adel, lagi na mahimo. Silos na yun ko. Ikaw to ba? Ayaw na lang pag